udto ayong udto magchika-chika lang sa ta guys. Atong i-chika karon about sa atong kusina ang natiman na. So ang atong tikangan no, nagpuyo mi dito sa ubos sa may magbangon, tapos nang hawa mi ngadto katima ninga rin na pamidre sa pikas. So nagpuyo mi dito sa pikas, nagbalhin mi ngadto sa pikas, tapos sara ka tuig ni nagikan sa nahimo na pudto na mga balay, pahawa mi. So naabot na po mi diri sa bukid. Ang sakit lang kaayo ba kay nga napahawa mi sa dito sa ubos, kay wako kasabot adto ba na buro di ko ni adto nga time nya ugo kasabot nga kaluha pa jud sila. So una na ba nato ang atong sultihan no, nana day na ang tao gud day no, may dagod siya kanan, may dagod day ang Ginoo plano ba sa ato ang kinabuhi no. So sacrifice gud kas tanan to nako, sacrifice gud to namo kay tungod layo-layo ra ba jud kayo gi ko anto namo nga balay gibungkag. So pinanghakot na mi adto ng mga gamit nga sa igbaw nya habang nagsimig panday-panday diri sa igbaw sa among balay diha, na habang nagpinanday mi diha guys, laing kay akong pamati ngadto guys, kay tungod ina naghapon init pres aron init. Magsige nagsunggo ang akong ilong guys, magsige na siya sunggo niya, mukalit ko og lipngaw, mukalit ko ang naglipngaw guys sa dihang 7 na kabuan ang akong tiyan guys. Ambot lang na ato guys niya, ako lang ginampo sa Ginoo nga hinaut unta maayo ang akong pagpanganak, nga magsige mo ko sunggo sa akong ilong. Tapos mo to guys, anang bisa nag-star media guys, wa kay bungbong, ang kalingit lang ato. Tapos nagsigda mi sa ingon na nilang guys nana silapok nya amo ara gibutangan og kanang plywood, tapos kanang floor mat ang lapok para lang makigdaan guys nya butana mo og kanang banig. So hasta guys nga abot og sakob sa usa ka tuig guys, sakob sa 2 ka tuig karon na okay na jud, natapos na jud na among balay guys, nga damo kay kanang trial sa amo ang kinabuhi. Nanganak ko ni adto guys nya pagpanganak pa jud na ako kaluha. So ang among balay wa jud toy kabungbong hadlo kay ko kiligi okay kasabot kabaya guys nga di ami sa bukid no, na puro nakakahuyan ni makita diha guys, puro na mga kahuyan. So ang ako lang atong gibuhat guys no, ampo ra jud sa Ginoo nga matabangan mi niya, igiya mi niya sa amo ang pagpuyo diri sa bukid niya, burod pa jud ko nya nanganak na ko sa kambal, dada ako sa ospital. Sobra kaya akong pag-ampo ito guys no, sobra akong pag-ampo tungod kay ano, sugod kasi ng akong expecting nga pag-ampo ko magiya, iampo ko lang nawa akong kagalingon tungod kay nga ano, wa mi adtoy burod ko nya among kapuyo dili pa gud maayo. Lang ta kay ang ko nga naagod tay Ginoo nga magiya sa ato ang kinabuhi. Ha? Pakauna So mo to siya guys ang ato karong vlog for today. Kailangan jud ta guys nga naagod tay giya, magngayo tag pangmuyo sa Ginoo nga matabangan ta niya sa tanan natong mga pagsubok sa kinabuhi. God bless sa inyong tanan guys.